Karong panay na ang masinating init nga panahon, dunay gihapoy tsansa sa mga pag-ulan sa Mindanao, epekto sa easterlies ug localized thunderstorms. Wala gihapoy na monitor nga low pressure area o bagyo sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang PAGASA. Apan panay makaapekto sa panahon sa Mindanao ang easterlies o ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Gani na sinati karong adlaw sa Cotabato City ang 39 degrees Celsius nga heat index o ang init nga mabati sa lawas sa tao. Hinuon, makasinati man og init nga panahon ang sagad sa mga lugar sa Mindanao apan do na gihapoy mga pag-ulan epekto sa easterlies ug localized thunderstorms. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa katag-katag nga ulan sa tibuok Mindanao. Busa, mahimong alerto kanunay, mga kapuso.